Sa unang pagbasa, gihisgutan nga ang nakaayo sa mga gipaak o bitin, maoraw sab ang bitin nga gibutang sa cross. Ang katong bitin nga tumbaga or bronze nga bitin nga gipahimo sa Ginoo ni Moises aron maluwas sa kamatayon ang katong gipaakan sa mga nga bitin. Pero katong mga nga bitin nga nipatay sa mga Israelita, resulta sadto sa ilang pagsigig reklamo sa Ginoo. Muna kanang mga reklamador paako nagbitin. Ing naibitin sa inyo, pangutan na imong tupad. Ing naibitin sa inyo. Automatic gina basta reklamador paakon ginagbitin. Pasabot mabiktima dayonas yawa. Nya pagbalik nila ngadto ni Moises nga nagbasol, gihatagan na sad sa Ginoo og kaayuhan ang ilang mga balatian o ang ilang sala gipapas sa Ginoo. Mao nang pag-anhi na ni Kristo sa kalibutan, matud pa sa ikaduhang pagbasa, iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga sulugoon. Kuan kay no kanang lisod ba nato i-reconcile nga ang Ginoo nga maoy nagbuhat nato, maoy nagbuot sa tanan, may kabuot o way kabuot, siya nagbuot. In short, sa nature ba, siya nagbuot, siya nagkontrol, siya nagbutang og order. Unya magpakasulugoon siya sa iyang mga binuhat nga mao ang tao. Sa man ma-imagine na ninyo? Adi mo ka-imagine? Tuwa mo mong tingo? Ganahan mo, mahimo ninyong sulugoon ang Ginoo? Kinsa dinhi ang gusto nga ang Ginoo imong himuong sulugoon ta sa kamot? Wa. Pero ang Ginoo mo inipili nga mahimo siyang sulugoon. Nya kamo di lang mo muisa sa inyong kamot, pero actually kusog kitang manugo sa Ginoo. Karon nagsimba mo dinhi, Ginoo maka-eskwela unta akong mga anak, Ginoo naa untay higayon nga makatrabaho ko, maayo tapos akong sakit. Lamdagi ang utok aning akong mga anak, kining akong bana, kining akong asawa, kining akong silingan. Pulos gyud nato panugo sa Ginoo, di ba? Mga hinugo kita sa Ginoo, pero di sad mo reklamo ang Ginoo kay nga naman iya sa nang choice nga mahimong sulugoon. Ang luoy lang kita kung magsigi tag panugo sa Ginoo. Ngilingay mong tupad ing nadili ka hinugo sa Ginoo. Pangutana, Ginoo ayuha ko sa akong sakit, Ginoo pataasan ning akong ilong, Ginoo maka-abroad unta ko, Ginoo mudaog ta ko aning eleksyon ros barangay. Ginoo approve na unta ning among kulumbari, Ginoo mahalin unta ning mga slots. Sige lang kitag panugo sa Ginoo. Unsa may gipaabot sa Ginoo nga maliwat unta taniya, sundon unta nato siya, dili kay atong sugoon. Pasabot matag usa nato magpakasulugoon sadta sa atong Ginoo ug sa atong isig katawo. Sige, katulong lingi sa imong tupad ing na sugod karon pwede na ko nimong sugoon. Sige, ing na sugod karon pwede na ko nimong sugoon. Dili sayon mahimutang sulugoon. Ngano man paantuson ta sa nagsugo nato. Kanang atong amo kusog kay na mo paantos. Muna si Kristo
gipaantos sa kalibutan nga iyang gihimong amo. Gilansang siya sa cross, gipatay siya. Pero nagmasinugtanon siya, matud pas ikaduhang pagbasa, nagmasinugtanon siya nga murag ulipon hangtod sa kamatayon sa cross. Nya kining kamatayon sa cross, mao ni siya ang likayan sa kalibutan. Kay kani manggong cross sa original giniyang meaning, mao ni ang bitayanan sa mga tao nga dagko kay mga kanabang hukman sa death penalty. Ang usaan na ilang pamaagi bitayon sa cross aron dugay siyang mamatay, unya makita sa ubang mga kriminal unsa ay kasakit ang silot sa taong buangon, mao nang mutagam sila, mao na anha sila bitayon sa publiko hangtod mamatay. Sugot mo, bitayon mo sa cross? Sugot, dili. Dili dayon. Mo kinayato, dili yun. Kinsa man say ganahan ang cross. Pero sa tinud-anay, kung gusto tang makasulbad og problema, kinahanglan kita nga mudagamit sa cross. Og unsa man ning cross, pag-antos. Way problemang masulbad basta dili antoson. Kini nga ato lang din hing simbahan, dagko makitag problema sa una, na karon na kalma-kalma ng atong problema, nga naman kay miantos, daghan kay miantos ang namalit na tug slots, ang nang donate, niantos gid sila hangtod karon. So congratulations sa mga miantos para sa kaayuhan sa atong katilingban. Kay kung dili ta mo antos, wa gyud masulbad na problema. Tana dinhi ato ginang sigihan og pasidungog ang atong mga namalit og slots, iampo gina nato introduction palas misa hangtod pag-ampo sa katilingban, ato gina silang iampo. Nga naman pagkanindot aning niantos og palit og slot, na apagani niingon ako, pader, nasakpan ko sa akong bana kay di man gina siya gusto mo palit kog slot nimo. Nasakpan ko, iyang iya ko nung erase ko no sa iyang bana ang tanan ko no akong contact numbers dito sa ilang cellphone. Perti ko no niyang paningkamot nga makitaan sa niyag balik. Nya kakita siya balik, ingon siya, ako na sa niya ning gitik-gitikon akong bana kay haron mo sugot na sa ning nga mupalit kog slot. Nako, uy, grabe hagod nimo. Imo ginang gibuhat nga ana bang murabag iya jung giantos ba nga nang makapalit kog slot, bahala nagkontra kayo ning sa akong bana basig nang sa kanyang bana basig na suya siguro ang saka mo na akong giingnan ako, sige iampo tika nga ang imo untang bana dili na gyud mo sugot nga mo palit kag slot. Dili tayo ako moingon nako iampo tika og ang imong bana kay kahibaw jud ko nga sa iyang pag-antos nga haron lang gyud mo tabang simbahan bisag kontra pa siyang bana, moabot gyud ang panahon nga malipay na siya kuyog sa iyang bana tungod aning gibuhat niya sa simbahan. Dinhi sa atong tubag sa Salmo, nawa ko dahil sang i-report ninyo ang atong slot, no? Mo ni produkto sa inyong pag-antos. Ang atong holy pads, holiness, peace, and divine salvation na slots para sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9, nahalina na ta, niabot na og 23,406 ka slots. Atong pakpakan ang namalit ni hinay-hinay lang ginig-irog 76,594 slots pa ang available. Hangyo ko ninyo mga buotang mga parishioners online o territorial parishioners nga ato ning paspasag palit, kausa lang ta mo palit sa usak semana kitang tanan
kutob sa mga buutan 100 ra bitaw ni per slot kay og mahurot na ni natog palit mobalik na sa tag-focus para sa atong fundraising sa atong kumbinto. Gihunong nato usa ang atong fundraising sa kumbinto ni giveaway ta sa pagtabang nato niining Archdiocesan event. Ang kining ato parochial project man nya kay gihangyo man ta sa atong talahorong arsobispo pinaagi sa Cavite nga nagpadaga niining atong National Retreat for Priests nga mutabang mo nang atong gihunong ang ato dinhing parochial fundraising kay atong tabangan ang Archdiocesan fundraising activity para niining National Retreat for Priests. Antuso ni nato basin pa makahatag sad ni og kaluwasan natong tanan. So usbon ako balik ta sa atong prinsipyo, ang pag-antos maogyoy makaluwas. Kining nahitabo sa atong kinabuhi matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ang gusto sa simbahan ining ato karong pagsaulog nga ayaw gyud kalimti ang pag-antos ug kamatayon ni Hesus alang sa atong kaluwasan. Mauna ni ang kinadak-ang buhat sa Ginoo. Ang nakaapan lang daghan kay gadibusyon aning Santa Cruz. Gani kita dinhi do nagitay barangay Santa Cruz. Ang ato gani mga kapilya pirmi ginang magparis Santa Cruz unya lain na sad nga patron mao sa nas among kapilya dito sa Kahugan ay San Roque, Santa Cruz, inahan sa kanunay Panabang, Santa Cruz, Birhes Guadalupe, Santa Cruz. Pero nangutan ako nganong Santa Cruz naa magina kanunay. Ang akong nakuha nga aning impresyon ba sa mga tubag sa Katigulangan, panalipod batok sa dautan. Yakuha mo na? Murag mao ginay common concept, panalipod batok sa dautan. Ngano man kay ang dautan mohatag natog kasakit. Maunay dakong sayop sa atong pagdebosyon sa Santa Cruz nga gihimo natong taming or anting-anting aron dili ta tagaag kadautan. Ang sakto gyud nga meaning sa pagdebosyon sa Santa Cruz nga makailaon ta nga kining kasakit sa kinabuhi nga di malikayan mauni ang agianan sa kaluwasan basta atong dawaton nga way reklamo hangtod sa kamatayon. Di kita kalikay adang kasakit. Tanawa lang ng imong naong. Naong nimo ba? Tong batanon pa ka, lipay kay ka magtanaw sa imong naong, pero inigidad nimo sa 60 padung nang aris 80, maproblema gyud ka sa imong naong. Naong pa lang nadaan. Naagi ng kasakit kaning atong linaktan, kining atong tuhod. Sa batanon pa ka, dagandagan ambak-ambak aning hagdanan, kaya kayo. Karon nag-antos na gyud ka mga arthritis, mga gout, maglisod na kagnaog. Di ba? So ayaw na lang og sige og pangayos Ginoo wag tangan ni akong pag-antos, kupot anang cross kay para mawagtang ang pag-antos. Kupti ang cross aron mo ingon ka kining akong pag-antos mauni ang akong kaluwasan. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna kanang imong giantos ron maunay makaluwas nimo. Sige, ingna. Mao ginay saktong meaning ang pag-antos. Mo na ingon si Ginoo ngadto ni Moises, patanawa sila aning bitin kay kanang bitin maoy naghatag nilag pag-antos, pero sa dihang ilang tutukan ang bitin nga hinimos Ginoo, meaning gitan-aw nila ang bitin sa Dios non nga paagi, maoy makaayo sa ilang pag-antos. Pasabot, dawaton ko ning akong pag-antos aron maluwas ko ani. Pariha dinhi sa atong parokya, gidawat nato ang pag-antos
nga doon natay usahay magkalalis ta, magka-disgustuhay ta, atong gidawat ang tanan, nagpaminaway, nahimutang na nahiusa pagbalik. Gidawat, dinawatay, dawaton ti ka, singhagi ko, kasuki ko, pahilaka ko, pero dawaton ti ka. Ang sunod sulbad ang panaglalis, sulbad ang panag-away. So atong iampo nga atong mga nanagan ros barangay position sa barangay elections, kamauuntang muantos, dili magsigig yaw-yaw, dili reklamador. Mo nay atong butaran kanang atong nakit-an na kusog kaayong muantos o kusog kaayong muambit sa pag-antos sa katilingban. Kaya naman sa uban maghinanaw las pag-antos sa katilingban, kanang kinsa ng pinaka kusog muantos sa maanang clog up atong kanal, kanang kusog kaayong manglimpios kanal, maunay butari og mudagan. Na may kusog ay diya manglimpios kanal na to. Wa mo kabantay na kanang kusog ay manglimpios kanal, maunay mudagan, maunay butari. Wa man mo siguro wa man sa tingali na mudagan. Kana ba magsigig ana des kanal ba manglimpyo? Wa wasad mo. Mao na. Ay nalang mo butar. Bitaw kanang kusog mo antos og niining atong gibuhat karon nga mga proyekto dinhi sa atong katilingban sa simbahan, gitagaan tag okasyon nga moambit sa mga pag-antos ug maluwas ang usa ka panginahanglan sa inyong pag-antos sa pagpamalit og slots. Maluwas kining atong kumbento, naluwas na ang atong simbahan, arang-arang na nya sa kanisarong atong slots para sa retreat sa mga pari. Maluwas pud ning panginahanglan kun daghan tang muantos paghatag og labing minos usa ka slot 100 pesos kada semana. Mga 3 ka semana hurot na tingali ni. Pero kung di ta mo antos, mahimosad nga murag mo samot kabugat ang atong mga problema tagsa-tagsa. So hinaut unta nga ang Ginoo nga antos og nagpakamatay para natong tanan, muhatag sad og ganti ni adtong magantos og magpakasulugoon para sa tanan nga mao kining atong simbahan. Manindog ta mga kusog mo antos.